Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw sa Hunyo 22 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang intensyon. Ug ang atong teksto makita sa Juan 15 bersikulo 11 ug nag-ingon, kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron nga ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo ug ang inyong kalipay mamahigpit. Ang mga ministro nakadawat og daghang mga hangyo sa pag-ampo matag semana pinaagi sa among website ug app. Daghang mga individual nga naghangyo og mga pag-ampo alang sa ilang kaugalingon aron moduol sa Dios ug makasinati sa iyang kalinaw. Ang uban nag-asoy sa mga istorya kung unsa nga paagi sila mitalikod gikan sa Dios nga nangita sa ilang kaugalingong dalan ug nagsalikway sa iyang mga paagi. Apan layo gikan kaniya, nakita lamang nila ang kangitngit ug pagkawalay paglaom. Ug karon sila nagtingmuha nga mobalik ngadto sa Dios ug magpahimulos sa iyang grasya ug kalipay. Ang katingalahan nga balita mao nga ang Dios mismo nagtinguha nga kita mapuno sa iyang kalipay. Sa asoy sa paras ug sa mga sanga, si Jesus nagtanyag kanato og kasuod nga relasyon uban kaniya. Siya miingon, "Pabilin kamo kanako ug magpabilin ako kaninyo." Juan 15 bersikulo 4. Usab siya patinaw nga diha lamang sa paghiusa uban kaniya kita mamunga. Tungod kay gawas kaniya, kita dili makahimo sa bisan unsa og nga katuyuan sa pagkabuhangahon mao ang paghimaya sa amahan. Unsa iyang gipadayag nga kini nga suod nga relasyon nakagamot sa iyang gugma. Alang kanato. Kahit sa samang paagi nga ang amahan nahigugma kaniya, siya nahigugma kanato ug siya naghangyo kanato sa pagbabilin sa iyang gugma. Ang tubag sa iyang mga sumusunod ngadto niini nga Dios nung gugma mao ang nagpabilin sa iyang gugma nga nagpanaad nga ang pagkatinumanon kaniya ug ang iyang mga sugo ug ang katapusan gipadayag ni Jesus ug ang iyang mga tuyo sa pagdala niini ngadto sa iyang mga tinunan sa panahon gayud nga sila naguol pag-ayo. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron nga ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo ug ang inyong kalipay mamahigpit. Siya nagtinguha uban ang kadasig nga ang atong kalipay diha kaniya mahimo nga hingpit, puno ug nagkaawas. Walay laing kalipay ang ikatandi ug ikaladmon sa iyang kalipay. Bisan kung kita anaa sa taliwala sa kasakit, sa Juan 14:27, gipaila si Jesus nga ang iyang mga tinunan sa iyang kalinaw. Karon siya nagsulti kanila mahitungod sa iyang gugma ug sa iyang kalipay. Ang pulo nga kalipay gigamit lamang kausan niini sa ebanghelyo hangtod karon. Apan kini gigamit sa 7 ka mga higayon niini nga 3 ka mga kapitulo sa Juan 15:17. Sa diha nga ang iyang mga tinunan nagkinahanglan og pag-ayo, si Jesus nagtanyag kanato og usa ka suod nga relasyon uban kaniya nga nakagamot sa iyang gugma. Samtang kita motubag sa iyang gugma nga nagsunod sa iyang mga paagi alang kanato, siya nagpuno kanato og kahimpitan sa iyang kalinaw, sa iyang kalipay ug sa iyahang gugma. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among mahigugmaon nga amhan, salamat sa imong gugma nga nagapaduol kanamo. Salamat kay pinaagi kang Jesus among nasinati ang tinuod nga kalipay, kalinaw ug paglaom. Tabangi kami nga magapabilin diha kanimo sama sa sanga nga nagapabilin sa punuan. Himuang ang among kinabuhi mamunga ug magpakita sa imong gugma ngadto sa uban.
Tun-a ang among mga kasing-kasing sa imong kalipay ug presensya matag adlaw. Sa ngalan ni Jesus, among manluluwas. Amen.